Gidismiss sa korte ang kaso nga gipasang at ni Vice Mayor Attorney Edmar Yumang o guban pang opisyalis sa syudad batok kang Mayor Lorely Pacquiao kalabutan sa issue sa Molenque project sa Gensan. Sa joint resolution nga gipetsahan og Agosto 28, 2025, gidismiss sa Office of the Ombudsman ang kasong pagsupag sa Section 3, Paragraph E o Paragraph G ubos sa Republic Act No. 309. Ingon man ang kasong grave misconduct, gross neglect of duty o serious dishonesty nga gipasang at batok sa mayora. Gikan kini sa flagship Molenque Redevelopment Initiative sa syudad nga gidisenyo sa pag-modernize sa dekada ng merkado publiko ngadto sa usa ka inclusive commercial hub alang sa mga lokal nga negosyante o vendors. Mihukom ang ombudsman nga wala igong ebidensya nga magpapatuod sa bisan usang sayop nga binuhatan nga epektibong napagawa sa tanang respondents gikan sa administratibo o kriminal nga tulubagon kalabutan sa proyekto. Ang desisyon sa korte nagpamatuod usab sa integridad sa Molenque Redevelopment nga gilantaw alang sa pagpalagsik sa local commercial, pagpalambo sa publiko nga mga luna ug sa pagbayaw sa gagmay nga mga tag-iya sa negosyo sa tibuok syudad. Mga katropa, lig-on nga panglawas ang kinahanglan aron malikay sa mga sakit. Tumarna sa Santone Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.